balik ta. So, nag-alas amin mga Jumega, mga may buntag Pilipinas. Alas 11 ka pinadali sa Norway nga umanak sa akong part-time job. So, muli na ko. Hi! Good dag alas sa amin. Maayong buntag Norway, maayong buntag diha sa Pilipinas. Karon is alas 11 kapin, mga 11:30 na siguro. Nindot kaayo ang panahon kay although negative siya, negative 3 or 5, dili kayo siya tugnaw niya, hayag na. Noon na adlaw, so nindot kayong panahon, tanawa. Clear ang sky. And di na lang ko magpasundo sa akong Banakels. Instead, magbaktas na lang ko kay presko kayo ang hangin, bugnaw lami baktas, no? So, ting bagaa sa atong jacket. So, nindot lang kayo ang klema mo nang ganahan ko magbaktas para panington sa tahon niya. Basta, chill lang. So, nalipay ko kay Sabado, naka-duty ko. So, 2 hours. So, okay na sad. Kay matigom na tanan sa isa ka bulan. Nanapuntay agi, no? Nanapuntay sweldohon. So, mo ni ang view sa atong dalan pa uli sa atong balay. Gikan sa atong trabaho. So, diri sa Norway, swerte na lang jud kaayo ta nga mga immigrants nga makakita ta dayon og mga part-time job or mga trabaho misking dili siya fast job. Trabaho nga ginagmay, swerte na kay tana kay ngano diri lisod mangitag trabaho ang mga non-Norwegian speakers. So katong mga dili pa fluent mag-Norwegian, dili lisod sila magpangitaan og trabaho. Balik sa akto nga immigrants, no, swerte na gyud kaayo ta nga makakita ta og part-time job masking dili pa ta fluent mag-Norwegian. Kay isa biya sa ilang mga requirements diri no sa trabaho, mga apply og trabaho, makakita ka og trabaho is ang Norwegian language proficiency. Ang uban ng mga company na sila yung mga requirements for Norwegian proficiency level ay A1 or A2, B1, B2 level. So kita nga mga immigrants nga nakakita ta dayon og trabaho masking pa part-time atong trabaho, at least na swerte na gid kaayo tano. Labi na nga atong mga employer is okay lang sila nga di ta kabalo mo Norwegian as long as pwede tao kaya nato maglimpyo, no. Swerte na gyud kaayo ta mga Pilipino, mga immigrants nga nakakita dayon ta og trabaho diri sa laing nasod. So, mao lang.